Karon gisaulog sa simbahan ang kapistahan ni Maria isip atong inahan, Mary, Mother of the Church. Importante kaayo ang usa ka inahan sa atong kinabuhi. Maamguhan gyud nato unsa ka importante ang inahan kung mawala na. Di ba? Personal experience good na nako, pero dihara ko to. Di sa ko mo share ron ba, no? Sa atong ebanghelyo karon, nindot kayo ang intervention of Mary sa Cana. Murag natingaman ko gamay nga ang ebanghelyo nga akong gibasa ganiha or gabii is about Jesus on the foot of the cross. Mary at the foot of the cross, no, with Peter. Kini kay lahiman ni nga ebanghelyo gud, pero mao ra gyapon ang mensahe, no, nga the church needs a mother. Ilabi na karong panahon na realize good na ako na sa panahon sa campaign bitaw, no? The church needs a mother tungod kay ang tanang panghitabo sa simbahan murag panghitabo sa usa ka panimalay nga walay inahan, no? Ang mga pare, no, magkalain-lain na sila idea, no? Disunified na ang mga obispo, lahipod ang ilaha, no? Gigamit ang simbahan sa politika, gigamit ang simbahan sa ilang personal agenda, gigamit ang simbahan sa pagwali, gigamit ang pagkapare, gigamit ang katauhan sa Dios. The leaders of the church used the church against the church. Inganag yun siya. Tungod ana, nanginahanglan og inahan ang simbahan. Tanawa ang kaalam sa Dios, no? Sa panahon nga nanginahanglan ta, naa ang atong inahan. Sa Cana, nahuddan na sila bino. Ingon lang si Maria, buhatan ninyo bisan unsay ang isulti. And it was just like that, no? Nahitabo ang unang milagro ni Jesus tungod sa iyang inahan. That's how Mama Mary takes care of the church. No? Sa iyang pangaliya, sa iyang pangamoy, sa iyang pag-ampo, sa iyang mga pulong. Tungod kay, I believe Jesus was able to perform His first miracle. Bisan gani nga, wapa niabot ang iyang panahon, tungod sa iyang inahan. No? A son can never deny his mother. No. Tungod niya na importante gyud kaayo nga kitang tanan, mga bahin sa lawas ni Kristo, mga anak ni Maria, muagitan niya sa panahon nga nanginahanglan ta. We need a mother. The church needs a mother. Nanginahanglan tag inahan to bring back unity, to bring back respect, to bring back order in the church. O kita, mahimo untang maayong saksi sa atong panaghiusa, isip mga bahin sa lawas ni Kristo, o isip mga anak ni Maria. No? My dear friends, sa atong pagsaulog karon sa atong inahan, the mother of the church, atong iampo ang simbahan, nga magpabilin sakop sa pag-ampo ni Maria o panalipod ni Maria o guidance sa atong inahan. Sa panahon nga nanginahanglan ta, na atay inahan, let us go to Mary. Let us go to Mary to reach the heart of Jesus. Pagampo sa katawhan.